Guys, madyong buntag ninyong tanan guys. Karon manglakaw mi guys, matukunomi ni Mama Mary sa Birhen sa Lindogon. Sa kananay si Mala. Sa board sa photo shop kay magpakuan sa kuno may magpamili picture sa kuno may dari hapit remembrance kasama mo dito sa kuan si Mala magpakuan sa medari magpa photo shot. Sorry na diyan ako. Solo. Kita pa dito yan. Ayo, kaya ipon. Ada lang. Kamang Danilo lagi. Balagi. Balik. Dito ka pikas gi. Banti pagi. Dool ba? Dool pa kay Lola. Dikit ni Lola gamay. Dikit ni Lola gamay. Ana. Try mo sa nina kinakuan o. Ikatawag yun. Kita ginangipon ni Muron. Kami manami guys. Sila na lang. Kami talo. Solo silo. Mana silo? Dito ka sa bila. Nakasolo na. Solo ko yung Lola ang tumbling. Pwede siguro na yung gusto ng background ba na yung mga yan ako oh. Dala kong mas direct. Kalik, agyan. Forward ako nga isa. Forward ako. Matangas na. May processing ang tangas. Namudit so nami sa kuan. Lindogon. Kita-kita na punta dito sa kuan guys, Lindogon. Sa Birhen sa Simala. Guys, dyan nami guys. Sila smamog si ate, na sila dito sa entrance. Kami ning laos dari kaya mo ang giparking ng kuan, tricycle. Balik na dyan ko dani guys. Dugay na po mo, nakabalik dani. Kuha na po, mga makatuig na sa katong kubit-kubit. Masaka na ba taas no? Wala, di lagi ko nung masakan. Niya na itong akong ipadasan kanina. Di ko na po sakan ko taas. Gamay ra lagi tao ron. Wala kay tawa. Minsan barong adlaw ah. Ha? Minsan barong adlaw ah. Merkulis. Gamay ra day tao ba sa Merkulis no? Harap sila, nanood naman siguro sila. Basi. Aning suod na sila, tusod to ah. Kati. Yusab. Yusab. Siyudad di ka na, barangay Mabulo. Ano sa tabi? Saan gibit-bit natin tubig? Hindi na sila magutom, nagwitbit sila pagkaon. Sa? Kila lang pagkaon. Ano, ilis ba? Mahalog ka. Kaya naman ka doon, boss. Mahalog ka. Asa kapila? Bro. May kontro? Ayun o, huminang ka. Ayun.
Di na magudya ka kuha no eh. Luoy na magdugay magbaro. Ito pagi sa exit eh. Ah. Ikaw lang mag-guide na kay. Saan ka mo? Ako lang mo, di ba? Labay. Rata pa. Salamat po sa. Nani bangko si Raul. Sige. Lingkod sa lingkod. Lingkod sa malit sa kandila. Sama mas Lola. Asa tong picture dani? Dani ra? Dani ra? Dito ayo dia. Dito. Asa diri si Di baba? okay aron makita dito pikas. Ato mo pikas kaya ako dito ni.
Dito kay ron di kay kuan. So muli nami guys, ay mga unsa day ko nami maniud to. Gutom na buntas sa baklay. Si mama gisakita na si Jang tod. Malaki tao ba? Umutas sila ba ya sa barangay? Ha? Dili lang dapit tadi kita tadi be. Manaon kami dari guys. Hey guys, kami dito si Babaw kay dagan kajong tao. Ganan mi dari sa kuan highway. Yes, yan. Unsa Unsa na? baboy wag. Tinola ma. Tinola. Isda. Init pa. Unsa isda? Gana. Magbakuha. Nayutan. Tinola ano? Nakatala mo sa kanya yung utan. Ini utan diri ma. Isdang pati ma. Tinola tanawa ba gusto ito? Kani pa oh. Tanawa si mama dai sa isda dai. Diri ko mamili sa sulod. Unsa na? Pare sa balay. Abrehegon sana. Kana na lang sa kuha. Pa, kani o kani mo. Sige. Pilig paliya pa. Utan Bisaya. Pa, gamay. This is sa isda. Ha? This is sa isda. Ayaw nyo. Unsa ija? Ano, pansit na lang. Dua alin pansit. Pansit Isda ija. po ah. Isda. Isda. Isa ni Kana po paklay. Maria isa. Sorry ka mama. Alcohol. Muta ng palaya, paklay, isda. Unsa pa pansit? Watch and learn. Basta kunitin na. Ngayon kami guys. Gusto plastic. Muna yung gamit Manila. Hala ning uwan na. Umanamig pangaon guys. Sino ba sa? Ngitang toothpick. Ngitang toothpick. Tigil kita. Toothpick daw. Pick. Ikaw may nasa gawas pa. Wala gito pick dire kaway kawayanan. Kawayanan ko. Ini walis ting-ting ni. Ipangbalik lang dibi. Kana ni magchika oy. Anong ginang kuan manay? Ay saya ay gilabay na ato ibalik. Panunod lang ato yung tilya dia. Isunod ko na plato dito. Diba? Aksay mo na ma. Daghan. Ay, ang plato ko isunod yuli siguro dito. Dala ko ah. Kandi kamay naman ako ah. Kana mo nga. Dalo plato. Ang bukog pagkaon mingkoy. Busta. Lah, tarong atay ganti yun eh. Hindi na bang busugan na mo, gansi mo. Bistagit ki, bisa itong patamasa. Sayot man yan. Diba sayot? Ay, Masig na pewan na lista. pagsaging, kasi ko tumapin. Pwede ba daw yung walang plato? May diri kaway tao sa mo, kaya dito kong tao niya. Ikaw ang tamagaw, no? Tulak kon sa. Naguwan na. Guys, yay na pud may padunguli. Salamat sa mga panood ko. Pag-isa kayo lagi. Kaya na. Oy, ako'y pinag-aya, hiking. Biduya? Wagos din. Awa, Bi, ang tubig, Bi. Apol ma, ang blue, ipuli na be. Wagos din tubig yan, Bi. Natural. Kay tagbungan man. Kailangan na talaga mag-upgrade. Palihagin na lang yung tricycle. Kailangan na natin mag-Japan. Japayuki. Japayuki. Huwag mo mangiti ng Japan. Purkit Japan, Japayuki kagad. Iising ka ni Mama Ere, nakapalit at ang multicab. Sakit man na so, nang dagan kag sakjanan, kay dagan kag registro. Iyoy, multicab yan eh. Nga
Ngayon ang motora kay Ngayon ang motora kay motor ay mong irestro. Ang atong kwan, tricycle na mo tikap. O, di ba? Sakit lang kaso, dangan kag bayro nun. Dangan kag pangrestro. Bumpers. Ha? Nami dari sa kwan guys, friends sa Argao. Cute na. Buwan sa kondo. Sa sino? Okay, tools pa na. Ano sila yung mga tools dire? Na, tala. Asa? Bawa na okay. Dari na mi what?